Nagpadayag og kadasig kaloy si Senador Franz Chis Escudero sa mga pamilya na apektuhan sa magnitude 7.4 nga linog nga migo sa Davao Oriental ug makasipit nga lalawigan nga ning pag-uha ilang. Nakapahinungod usab og tsunami warnings o kaliyukan sa daghang evacuation sa tunga nga linog nga nagkuyog sa Davao Oriental o nasalati usab sa kasipit nga mga lugar sa pipila ka adlaw milabay. Tumala pa niya napakita siya og tinuuray nga pakig-ambit o kasakit o kakabalaka sa mga pamilyang napiktuhan. Tumala pa ni Escudero. Tumala pa danti o dugang pa niya dili basta-basta nga ang kalingon og pag-uyog ug ang kahadlok nga gibati sa mga lulupyo ug masabtan kung masadik salitan sa tibuok nga rehiyon. Kauban niya ang mga pag-ampo alang sa mga kaluwasan matag usa. Labi na ang anaa sa baybayon o mga lugar nga dunay natala nga kadaot. Ipanawagan usab ni Senador Escudero nga dali nga epektibong aksyon gikan sa mga ahensya sa gobyerno aron matinuod ang kaluwasan sa mga evacuees nga matabangan og ang mga nasabdan og ang mga mausig sa usa dayon ang mga infrastrukturang problema nga diin adunay dako nga dalyos. Kalabot sa maong kaliyukan human nga ang magnitude 6.9 nga linog sa Cebu sa nakalabay nga pipila ka semana ang gipaabot usab ni Senador Escudero iyang panawagan nga madali ang pag-aproba sa Senate Bill number 277 sa gisakat ni atong Hulyo. Ang maong balaod yun nagsugyod nga nagtinguha nga mapalig-on sa National Building Code of the Philippines pinagi sa mandatory structure inspection o ang taas nga silot nga sa mga malapas nga regulasyon o safety standard. Mga otoridad dito sa mga local government units palibot sa Metro Manila ang inspeksyon kinis mga tungaan o mga edipisyo kinigumikan sa katlog kisagadawag nga mapsugalinog nga ilang nga bigwan ang local government unit sa Pasay City ang ilang city engineers ang inspeksyon kinis sa mga tungaan o mga buildings na naasoy nga local government unit samtang mga otoridad sa mungkin lupa ni chikar kini sa government buildings o school facilities samtang ang mga barangay gi-inspeksyon usab nga tungod sa fault line idunay paigay nga earthquake drill sa nasampit nga lungsod kung syudad sa dili madugay samtang sa pikas nga barin usa ka marker sa may Wisla Valley Fault ang makita diya sa kagalangan sa may barangay Pimbo sa Taguig City. Kini nga maong marker gipahimutan kini harong pagpabalo nga ana diha namutan ang fault line. Gipahinog siya gihapon sa Senate Bill 277 ang magbando sa regular nga ugugot nga instructor inspection sa mga building sa tibuok ng nasod uban sa accountability measures batok sa mga opisyal nga magpagawas o piki nga upalpak nga permit o clearance nga gituan ni Escudero nga ang balaod makatabang aron ang mga building dili gyud ma-compliant sa bill kun dili legal gyud ang sa tinuod. Dugang pa ni Escudero nga bisan adlay ang giya ang samtang National Building Code ulang kini sa klaro nga provision bahin sa earthquake resilience. Kasagaran ang magtukod nagbase sa 2015 National Structure Code of the Philippines kaya nanginhanglan nga ang mga building makasugakod sa magnitude 708.4 nga linog. Apan matod pa Escudero nga dili gyud igo ang referral code sa kinahanglan bitrigon o standard o regular nga inspection. Ipasabot usab sa senador sa 2024 joint study sa Japan sa National Population Agency o ang MMDA o PINWOS nga magpahimanglo sa grabe nga kadaot o timaan nga o ang magnitude 7.2 nga linog ang Metro Manila nga posible makaguba kapin sa 170,000 ka balay o makapatay og labaw na 34,000 kapin o kulang ka tawo.